Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo, manaa kaninyong tanan. Kay igsuunan, hinulsulan ta ang atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa paghalad, nining sakripisyo, santos nga misa, uban sa katuyuan nga gipadala karong adlaw, labi na sa mga kalag nga nag-anto sa purgatorio. Nagakumpisal ako sa Dios ang makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas sa kuda ko iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan utay kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langitong hari, Dios Amahan, gamhanan sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lang mayabang na langdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Itugot gamhanan nga Dios, nga maglipay kami sa piyesta ni Santo Tomas, Apostol, aron katabangan unta kami kanunay sa imong panalipod batok sa daotan, ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan sa imong anak nga si Hesukristo, nga iyang giilan ni Santo Tomas nga Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Busa kamo mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay, hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga nasud, himaya siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang
kaluoy alang kanato. Ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahanturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Alleluia, alleluia. Wikain mo, puo nakikinig ako sa iyo mga salita. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 katinun-an ni Jesus, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa giingnan siya sa iyang mga kauban, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid. Dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, dagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gisarad-an ang pultahan, apan sa kalit mitungha si Jesus, dibarog sa tunga nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mga tawo nga motuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo, manglingkod palihog. May buntag kaninyong tanan. Ang kalinaw maanaaunta kaninyo, mo'y unang pulong o statement nga gihatag ni Jesus ngadto kanila. Ang kalinaw maanaaunta kaninyo, aron bisan unsay mahitabo. Dawaton ka, awayon ka, dudahan ka, magpabilin gihapon ang imong kamaayo, tungod kay ang kalinaw na ana kaninyo. Kalinaw sa unsa? Kalinaw nga sigurado ko sa akong pagsabot o pagkahibaw sa akong kagalingon. Kabisag ingnon ko nilang bati ka, akong hinuduman nga giingnan ko sa akong papa o akong mama, maayo ka anak. Maayo ka, you are good because you come from God and we care for you. You are good. Kay doon na may manghigayon nga ang tao daling maguba ang iyahang kamaayo kung siya supakon, kung siya dudahan, pero meaning pagtulunan nga gihatag ni Jesus kanato karon dinhi sa simbahan, gidudahan ko ni Tomas sa akong gisulti o gitudlo kaniya, samtang aguban nanduuna niya siya nagduda kanako, ipakita ko kanila ang solusyon sa away tungod kay nagduda, sa walay bunga nga trabaho tungod kay nagdudahay. Ipakita ko kanila ang solusyon, ang kalinaw manaa kaninyo. Bisag wala mo utuo kanako, ako magpabiling maayo nga kaninyo. Dili ko masuko o dili ko magpalayo, magpaduol hinuon ko. Tungod kay hibaw ko nga pobre kayo mo.
tiguang pagyud. Labi na ka makaluluoy sa maabot nga panahon. Munang sigurado ko nga ni ako aron pagdala og kaayo ug dili ko mutugot nga ang mga bati sa palibot muguba sa akong kaayo. Ug nining higayuna pagdungog sa mga tinun-an ang kalinaw mga naa kaninyo mipadayon siya si Jesus sa pag adto kang Tomas. Tomas, tan-awa ang akong kamot. Dunay samad, kay nagduda ka man sa nangaging simana, nakahibaw man ko kung unsa ang naani mo. Hikapah ang samad sa akong kilig. Tuo na og ayaw pagduda, kay ang madudahon, gubot kaayo og kinabuhi. Walay tarong relasyon. Ang madudahon, way bunga nga mulungtad sa iyahang maayo nga gidala. Kay kung dudahan siya, mingon siya tinuod lagi, kay diha na may bati sa ilawom. Pero bisan pa maganig, walay magduda niya, dili siyang kumpiyansa tungod kay gabati sa ilawom ning kuyanap na, ning kuyanap ning dako. So Ginoo, hatagi kining mga tao nga nidinhi, kay doon na sila'y magkalisdanan, iniguli nila sa ilaha, hatagi silang kusog sa imong kaayo. Inikalawat niya, o dili ba ni siya mo kalawat? Yaan niya sa simbahan, o niya ogoy kalawat-kalawat? Dili unta magkagubot ang iyang kinabuhi sa umaabot. Huwag kumukalawat magani siya, hatagi siya inang kaligoon sa pagtuo, aron masulbad, gamay o dako ang iyang problema. Inigulit niya sa ilaha. Or, sulbaron gid nimo ang tibuok niyang problema. Kay, makahimo ka pagsulban sa tanang problema. Bisan ini kamatay, imong sulbaron ang problema sa kamatayon. Manindog palihog. Uban ang pagtuo diha sa nabanhawng Kristo, kansang mga samad maoy ti mailhan sa iyang kadaugan, ipadangat na uto karon ang atong mga hangyo ngadto sa maluluyong Dios ug Amahan, ug maingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo. Nga isip sibahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga mulambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug ang walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha umusagop sa tinuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon, nga takos ug maposlanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit sa kahimaya sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Amahan, sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, paladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Tomas. Higugmaon ug simbahon namo ang imong anak nga nagpuyo ug nag-uban kanamo matag adlaw dinhi sa yuta. Siya si Kristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Dagon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kagikan sa imong pagkamaghihatago na dawat na magihalad kanimo kining pan abot sa yuta ginama sa kabot sa mga tao. Mahimo kining kalanon
nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ng Dios hangtod sa Dagon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kagikan sa pagkamagihatago na dawat na magihalad kanimo kining pinong abot sa utag na masakamot sa mga tao. Mahimo kining ng espiritu aning kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Kaigsuunan pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan gamahanan labaw sa tanan. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alaw usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga katawhan. Nagtuman kami Ginoong Dios sa among katungdanan sa pagserbisyo kanimo. Bantayi ang imong mga gihatag kanamo aron kini magmabungahon diha sa among paggamit. Kay naghalad kami kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagsadungog namo kang sa Tomas Apostol. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat tas Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug kamahanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat pinimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Kay imong gitukod ang imong matuohong katawhan lukop sa tibuok kalibutan ang simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobaro gayud ang simbahan lig-on hangtod sa katanghangturan ingon ug timaan sa imong kabalaan kamaayo dinhi sa kalibutan ug nagtanyag sa langitnong pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busuban sa mga anghelo mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon Santos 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 nga Ginoo Dios sa kagahuman puno ang langit ug yuta sa imong himaya usana sa kaytas-an daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo usana sa kaytas-an Santos gid ikaw o Ginoo ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon kuha sa susugpan, pipasalamat kanimo Amahan. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyong tanan. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, di pasalamat kanimo pag-usab Amahan. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o Panginoon kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kanhi. Anong paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesu Kristo nagahalid kami kanimo Amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay mamigiisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong matuohong katawhan lukop gayud sa tibuok kalibutan nga mao ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ng tibuok katawhan. Hinumdumi sa mga mamaigsuong patay na dinhi sa yuta, malaumon nga mabuhi sila diha sa imuhang puloy-anan sa langit. Ug silang tanang nangamatay, imo unta siyang pasayloon dugtungod sa imong dakong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, himo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana,
uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo kang daykon ug kimayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo gamahan ng Amahan Dios kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa makagahom Dios ug gamahan nga iyang pasayloon ang atong mga nabuhat nga dautan ug iya kitang dad-on nga makapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namong imong ngalan, maabot ka namong imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imuming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay banaa kaninyo, ipakita ta ang timaan sa kaayo pag-inigsuonay. Peace be with you. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Hesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo magdala nato sa Ginoo. Itapion ang imong tudlo diri ug tan-awa ang akong mga kamot. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo na ug ayaw na pagduha-duha. Magampo kita. Itugot nga uban kang sa tutumas nga apostol ang among giila nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan, pinaagi sa buhat o kinabuhi, kini amahan among gipangayo nimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng sakripisyo, manglakaw ta dihas kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat Salamat sa Dios.